Miabot na sa size 150,000 ka pisos ang ganti alang sa impormasyon aron mailhan ang mipusil patay sa agilang si Pamana. Si Pamana nakit-ang patay sulod sa Mount Hamiguitan Range sa San Isidro, Davao Oriental ni adtong miaging buwan. Midugang sa ganti alang kang Pamana mao si Pastor Apollo Kibuloy sa Kingdom of Jesus Christ sa kandidad nga 50,000 pesos samtang ang Fraternal Order of Eagle mihatag usab og 1,200,000 ka pesos. Ang DNR Davao Region nagkanayon nga dako unta ang posibilidad nga mabuhi pa si Pamana kung didto pa sa tumoy sa Mount Hamiguitan Range gibuhian og dili didto sa fringes niini. Si Pamana nakit-ang patay sa mga biologists sa Philippine Eagle Foundation ni adtong Agosto 16 human wala na kini maglihok base sa transmitter nga naa sa lawas sa agila. Base sa necropsy report sa Philippine Eagle Foundation nga diha na sa advanced state of decomposition ang agila sa dihang nakit-an kini. Ang DNR nagkanayon nga ang ngayong imbestigaron og tarong ang hitabo aron dili na kini mahitabo og balik sa ubang agila nga posibleng buhian sa Philippine Eagle Foundation sa umaabot.